basketball kay kanang mao may naandan sa among pamilya. Akong papa, dili siya player pero among kalay iyang mga pagumang iyang mga parente kay kanang player. Nami na ako'y na kanang angkol nga PBA player sa una sa Barangay Nebra. Una kay sigad niya, ikaduha kay akong pamilya niya, katulo kay akong uyab. Ako ng spin moves or crossover, mga moves na ako. Wala. Bili po ako, nakoy kumpiyansa sa mga galingon niya, nang dili ko walang taas ko kumpiyansa sa mga galingon. Among practice, challenge among practice kay every practice na mo, kailangan buhustanan. Kay para inabot sa game, makaya na namo. Among practice 2 hours nya, ibusan na mo tanan namong kusog. Para inabot sa game, ang among game 40 minutes naman. So kaya ba kayo bisag kaduha pa ka game? Friendly nya, masaligan. O kanang good boy kayo sa nguyab. Sa team, ako lang sa team, ako may captain ball, leadership o loyalty sa among team. Support lang mo na mo kay happy ng finals niya. Kanang nikamot mi nga mga daog mi sa finals.